kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga Juan, hingkod ang pangidaron, minyo og may mga anak. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kining ining yuta nga among gipuy-an karon. Diin, nagpuyo mi sa yuta nga dili amo. Sukad pa sa panahon sa akong mga ginikanan. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pa, may mga sawa na ako. Ang hain man adto. Papagyud, uy. May lain pa bagong uyab nga magbisitahan ako din sa ato. Si Junjun Raman Good. Magabi ka ng John. Panadlawan, murag may mamisita man to ni mo kadlawan. Mga mangyud. Grabing papa. Daghan sa dana pa, uy. Mga kabatchmates na mangguto na ako sa high school good. Di man to na ako mga uyab. Unsa gud ay. Nahala. Paaniya atong John o kang iyang mga ginikanan aron sa buta nato kung unsay angay ninyong duha. Minyo na ganda. Di pa iyan ako eh. Inga magsagkod, John. Apan, dili ko kampante, uy, nga mangipunta din sa inyo. Ay, kung mahimo, maglain lang unta taog puyo. Ha? Uy, mamundar sa tadyo. Magtigom sa ta para palit og yuta nga atong katukuran ng bay. Unsa? John, kadugay pa ana, uy. Mahal ba yan ng yuta? Mao lagi. Maong antos-antos ta sa dinis amo ah. Total, wa mabita kay problema sa akong mga ginikanan. Basta, mas ganahan gid ko nga maglain taog puyo. Akong suwayan og ingon sila sa mama ug papa, ha? Ha? Was papa ni mo ron din his ato, Joan. Hain man di ay siya, ma. Toa, naghatons bahin sa tag-iyas yuta, gikan sa abot sa iyang mga tanong. Maayo di ay unta tuog na abtan patunakos papa da. Aron masulti sa unta niya sa tag-iya sa yuta. Kung pwede ba may magtukod og bay ni Junjun, anong iyang yuta, ma? Ay nga anong dili man. Ha? Pagtukod god mog bay din, he. Kana pa nga matapok mong among mga anak. Pero ma, musugot ka ang tag-iya sa yuta, ma? Ngano kong dili, oy. Dugay na kaiming nagpuyo aning yuta, Joan. Gisaligan na kaayos papa ni mos tag-iya aning yuta, Bang okay ragyod kaayo kung kamong amo mga anak magtukod sa bug inyong bay din, he. Mao ba, ma? Sige, ma. Akong inon si Junjun, anak. Unya, di ka hatang magkaproblema na sa maabot yun? Dili lagi ko na, Jun. Nagkasulti naman sa aming papa.
Wa ko nun ay problema ang tag-iya sa yuta nga among gipuy-an. Jun, dito lang tapuyo dapit sa amo, ah. Kay ganahan sad si mama nga magkatapok mang iyang mga anak dito. Ikaw. Na, sige. Magtukot og bahay dito sa iyo. Napurma na gyud ang inyong bahay ni Junjun Juan. Maogyod ma. Maragid ang akong pangandoy maoy. Nga bahala og gamay nga bay. Basta kay matawag nga amo na gyud ni Junjun. Nga dili nami mangipon sa ila. Uy, nanas papa ni mo ay, siya na ka nang nagpaingon din his ato. Pero nga nung huy-huy manig abaga, Di mo din nagikan siya ma. dito na sab sa tag-iyas yuta. Naghatod na pudog bahin sa tag-iyas yuta. Ha? Uy, nga naman na siya? Murag magulaanon man si Papa. Ay, namatay ang tagya sa yuta, si Sir Ismail. Ha? Uy, hala. Kaluoy ni Sir Ismail. Unya pa. Noon sa pahangiyang mga anak na ang magdaan ni yuta. Nadlo kong papawaon na kita din eh. Oh, unsa? Nahinaya ko og bay sa yuta nga dugay nang giatiman sa akong mga ginikanan. Kay wa man gyud may problema sa among pagpuyo ining yutaa, sud na sa dugay ng panahon. Dinhi na gud mi nagdagko og nangaminyo. Apan, namatay ang tag-iya sa yuta nga maoy suod ni Papa. Ug ang mga anak na niya ang maoy nagmanage sa yuta. Unya, Nagpinag-o man yung mga anak ni Sir Ismail. kay nga naman di ay pa. Naglista-lista man sa matag ihatod na ko nga abot sa yuta dito sa ila. O gipapirma pa ko. Ha? Oh, maayo noon na pa. Aron, may record yun ta nga nakahatag yun ta og bahin sa abot sa ilang yuta. Basta nabaguhan yun ko. Gikulbaan ko sa sunod nilang buhaton. Pa, Kay unsam day naaana ko na. Ilista ang ihatod ni Papa nga abot sa yuta dito sa mga anak sa tag-iya sa yuta. nabaguan lang gud si Papa. Kay wa man gud na ingon anak kani adto nga ang unang tag-iya na yuta di man magingon anak. Ang ilang mga ginikanan ba? Nya, ang kini mga anak karon nga nagingon anak naman ipalista-lista naman kuno ang mahatod ni Papa nga abot sa yuta. Oh, mas maayo na. Kay gid guminto gid noon ang ihatag ninyong bahin sa yuta. Oh, maubitay akong giingon ni Papa. Na, ingnan na si Papa nimo nga dili mahasol bahin ana oy. Ipatuman lang unsay gusto sa mga anak sa tag-iya ng yuta. Kung ipalista, ilista. Kana pa, na-record yun ang nahatag ninyong bahin sa abutan ng yuta. Kasi ka-text mo? Ay, si Mama, Oh, nga naman ko no. Patuon ko nutang Papa sa ila. Ha? Nga naman. Pa? Miabot
Naabot na nga akong ikadlukan, Joan. Ngaon sa man pa? Daan pagikos gibuhat sa mga anak sa tag-iya sa yuta. Nga may nagpaluyog gini ng ilang gibuhat. Kay nga naman lagi pa. Papahawao naging kunuta din sa ilang yuta. Ha? Nga naman kuno pa? Kay gamay ra kuno ang ilang kita ni yuta. Alkansi kuno sila. Mao nga nagplano silang ila kining ibaligya o ipatrabaho sa lain og himuong farm. Unsa? Unya pa? Asa man tayo ni Ron? Bahala na kung sa'y mahitabo. Di gyud ta mamahawa din Pa? Nahadlok ko nga magkagubot unya mi sa umaabot. Sa akong bahin, willing man ko nga mopahawa kay mao may gusto sa tag-iya sa yuta. Apan unta, ilaming ipahiluna o i-relocate o hatagan og bili ang pag-atiman ni Papa aning yuta. Ug ang akong mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana, dugay naming namuyo aning yuta. Gikan pa sa akong mga ginikanan. Ingon ana ba di ay mi kadali nga papahawaon sa mga anak sa tag-iya sa yuta nga dili lang mi ipahiluna o i-relocate? Ikaduhang pangutana, maghatagan ang akong amahan sa abot ining yuta sa tag-iya kaniadto pa. Wa toy lista-lista. Apan karon nga ang mga anak na ang nagdumain ilista-lista naman ang ihatod ni Papa nga abot. Unsa man kahit tumong sa mga anak sa tag-iya ini? Ikatulong pangutana, kung pugson gyud mi sa pagpapahawa, pwede ba nga magpabayad mi sa among mga bay nga natukod sa ilang yuta o sa pila ka tuig nga pag-atiman ni Papa aning yuta? Ikaw pa to katapusang pangutana. Asa man mi modangop aron taon kahatagan mi og relocation site? Kay sama namo nga wa gyud mi kabalhinan dayon. Unsa may among buhaton nga lisod sad baya mi? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joan. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, problemang may punto legal. Mga problema na to sa ato ang mga karelasyon, kapikas, kabutangan, no? Sa ato ang mga higala, sa ato ang trabaho, sa ato ang yuta. Nabatay mga giagian nga mga personal, emotional nga mga problema. Kinsay nagproblema sa ilang hinigugma din ha. Wa ba mo tagda? Or unsa man mga forbidden, mga bawal na pag-ibig na din ha, no? Or nagpadaplin lang ba ka, nagtanaw lang ka skiliran, kay di ka kaingon, ay sus, sige lang good. No, let's try to find the courage nga makaingon. Dili na, ay di na tanan DKI, di kaingon, no? Ay, ipadain nyo ang suwat, be. Ato ning pagahisgutan, no? Kay para mahatagan natong tambag, tubag, no? Og solusyon inyong mga pangutana, ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo mga sukintig paminaw, lain-lain, and of course klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, inyong mga suliran diri namo. Ang amo alang yung gihangyo is kumplituha ang mga detalye, mga hinungdan, sinugdanan kay para mas klaro pod ang amo ang mahatag nga tambag. Most of all, nindot kayo ang inyuhang mapaminaw nga drama kabahin sa inyuhang suliran, no? For the meantime, atong tukion ang suwat nga gipada sa ato ang letter sender karon si Joan. Gipadani niya sa kini ang akong suliran official writers page, no? Unya si Joan kay nagnutana lang yun ni siya kabahin sa yuta nga ilahang gipuy-an, no? Nga dili ilaha kuno sa panahon pa magunis iyahang ginikanan, no? Kay gitagaan man to sila bahin, I think sa up sila kay nagahatag man sila og bahin sa ilahang abot, pero why pinirmahan, no? Why klaro pod nga kasabutan. So I think naabot na ni sa punto nga basin papahawaon sila kay namatay na manggud tong tag-iya ang anak na marabani ilahang kastoryag kasabot, no? Unang pangutana, dugay naming namuyo aning yutaa gikan pa sa akong mga ginikanan. Ingon ana ba di ay mi kadali papahawaon sa mga anak sa tag-iya sa yuta nga dili mi ipahiluna or i-relocate? Okay. Now, under
per the law, no, mga sukintig paminaw, ato ang i-classify ang inyuhang pagpuyo. Una sa tanan, naatay giingon nga tenancy law or kanang gitawag nga saop mo, kung ma-under mo sa CARP or sa Comprehensive Agrarian Reform Program, kana kung ang yuta inyong gitikad agriculture land, o musud mo sa mga qualifications o mga requirements sama sa ang inyong tibuok pamilya nagpuyo din ha, kamoy nagtikad sa yuta, ang abot nga wa mo nagbayad, no, ang abot sa inyuhang mga gipananom, no, naghati mo o nagbahin-bahin mo ikaw sa ug ang tag-iya, then posible nga ma-covered mo sa Comprehensive Agrarian Reform Program, diin naamoy katungod, no, and at most posible ug pwede pa mong makadawat og gamayng luna anang yutaa, a portion of that land. Pero kung di mo qualify, then you will be considered as an informal settler or somebody nga nag-occupy din ha anang maong yutaa by mere tolerance, meaning kanang wa mo badlunga, gisugtan lang mo, no, kay wa pa man niya gamita. Now, ana nga condition or ingon ana nga situation, no, ako lang yun ning iklaro sa inyo nga kung ingon ana gani, then wa man gud na sa ato ang balaod ang kanang gitawag natong relocation kung labi na kung private individual ta ug pribado pod ang yuta nga atong giokupar. Ang kanang mga relocation common ra na siya kung pananglitan government property ang ato ang gitukuran, no, kay usahay para madali ang gobyerno maningkamot man pod, no, nga in mabalanse na to ang development nga gamito nila ang yuta para mulambo, no, ang LGU, para mulambo ang nasod, paningkamutan pod nila nga kamo dili pod mo ma-displace, no, maunang giingon nga relocation. Pero by law supposedly wala gyud tungod pod kay ato pod nang balansihon timan isad, no, nga sa pipila ka tuig nga nagamit mo anang maong yuta, wa man pod mo nag-abang, wa pod siya kapahimos sa iyahang yuta, wa pod siya nakuha pod or naani, no, wa pod siya kapahimos kay kamo man, then I think mo na ang reason nga ma-offset or mabalanse na to, no, ang nga di pod siya obligado ang tag-iya pagpa-relocate ninyo. Pero sometimes pod kung buutan pod ug maayo pod ugawi ang tag-iya, no, maayo pod ang inyong relationship, hatagan pod mugpabaon gamay, no, pero kusa na dili na tungod nga naay balaod nga nagmando ana, ha. Ikaduhang pangutana, maghatagan ang akong amahan sa abot ining yutaa sa tag-iya kaniadto pa. Wala to'y lista-lista. Apan karon nga ang mga anak na ang nagdumala niini, ilista naman ang ihatod ni Papa nga abot. Unsa man kahay tumong sa anak sa tag-iya ani. Aw, record purposes lang yun pod tingali, no. Ako wala sad ko, di sa ko ganahan maghuna-huna pod og dautan kay lain-lain man og klase-klase man gyud og pamaagi, no, ang kada lain nga tawo, no, kada tawo lain-lain og pamaagi. Mo po na siguro iyaha kay para ma-monitor pod niya, siguro ma-compare kung based on law kung tenant gyud mo naa man gyud na proper nga sharing or percentage, no, based on the kung pilay abot sa mga produce ninyo. Ikatulong pangutana, kung pugson gyud mi sa pagpapahawa, pwede ba nga magpabayad mi sa among balay nga natukod sa ilahang yuta ug sa pila ka tuig nga pag-atiman ni Papa sa ilahang yuta. Okay, balik ta ha nga samtang naa mo anang yuta awa mo nag-abang, no, wa pud mo gipaninglan, di pud ta ka sure kung consistent ba pud ang inyong paghatag, no, sa ilahang bahin sa abot sa maong yuta, no, when they could have used it by mere tolerance. Like I said, dili pud sila obligado, pero ang punto ani is this, adto sa mo sa DAR para ma-check kung covered ba mo sa tenancy law, kay para maklaro gyud nato unsay ato ang katungod, maklaro pud nato og tubag kung unsay mahitabo ninyo in the event nga papahawaon mo. Naa ba mo'y katungod, mapabawnan ba mo, pwede ba mo makakompromiso nila, pwede ba mo magsabot-sabot, no, based sa unsa ang katungod nga gihatag sa balaod ninyo. Kay depende sa inyong kategory dinha man pod mo matter kung unsa pud ang inyong madawat, di apod nato matan-aw pud ug unsa pud ato ang mademand nga katungod ninyo, ha. So adto mo sa DAR para ato ang maklaro kung unsa inyong status. Okay? Ikaupat og katapusang pangutana, asa man nimo dangop aron taon sa hatagan mi og relocation site. Kay sama namo nga wa gyud mi kabalhinan dayon unsa may among bahaton nga lisod sad baya mi, of course, no. Kitang tanan gyud in town Joan galisod gyud, di gyud nilalim karong mga panahon na kasabot kay ko si imuhang kahimtang, no. Muna ningon ko try to go sa DAR para makibaw ta sa inyong situation. Second, pwede ka mo adto sa inyong munisipyo, adto didto sa inyong
PWD kanang urban poor, magpa-member ta dito og mag-inquire ta. Naanay or padeta mo adto sa National Housing Authority or NHA naanay daghan no nga mga programa ang ato ang national government kanang mga pabahay program, kanang mga housing program diin maka-avail mo at a very low cost. Mas maayo na siya kay at least puhon kung maka-avail mo inyo na gyud ng luna, inyo na gyud ng balay, di na gyud mo basta-basta nga mapapahawa anang maong luna. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhigi apon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.